Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Wa ka ba lagi pakita ni mao mga hulag, wey? Wa, sir, uy. Kay mingon ko to nga sekreto ni. O sige, biyahin ako din eh. Sige na. Okay. Ang ako unyang gipapirmahan ni mo, sir, ha? Akong balikon. May anak si Chisa. Ug lalaki ang iyang anak. May anak na ko. Nalingaw ka ba sa atong suroy kagabi, Jessa? Gamay? Mao ba? Gamay ra gyud ay. Alex, wa ko maanad anang mga lugara. Pues, kinahanglan mag-anad ka. Kay swertihon ko kung kauban ta ka. Tsamba lang ang imong swerte kagabi, Alex. Usa ba ka? Imo gyud ko supakon? Kinahanglan gyud kag sapoton ko no? Alex, Hoy, kinsam tong lalaki nga miduol mo kagabi ha? ha? Lalaki? Wa may lalaki nga miduol ako gabi, Doon na. May gisulti siya nimo. Oh, kuan, nangutana siya kung may lighter ba ko. Sa sunod, kung may muduol nimo, insulto ha? Aron palayo na nimo? Dili kay mo tubayan. Sabot ka? Naunsa man ni si Alex. Sobra naman kaigihan. Kala ay iningo ti kasumbong at klaro sa itong problema. Gusto, si Carla. Buotan si Carla. Manawag tuod ko niya. Maayo kay gihatagan ko niya telephone number. Guwapo gid kay gihapon si Chisa. Ampingan ko ni hulak, wey. Uy, kisip ka din dawag ka. Hello? Good morning, sir. Naa si Carla? Ing napalihog na si Jessa ni, sir. Ha? Jessa? Oo. O, sir. Kuan, amiga ko niya. Nagkailami kabi sa kasino. O gihatagan ko niya ining mga numero, ha. Naabas siya, sir? Jessa ang imungan? O, Jessa. Kung wa siya diha, sir, okay lang. Manawag lang unya kog bahay. Kadit lang. Ako isang tawagon. Pabuta lang, ha? Si Jessa. Si Jessa, kinabati ko karon. Wala siya makailas kong tingog. Yes, sir? Tubagan na yung telepono. Si Jessa ang nanawag. Ako na ipasa diya sa imong linya. Okay, sir. Sorry nga, giapil na kog hatag ang imong direct line, sir, ha? Okay lang, okay lang. Abi-abiha siya. Sobra. Pero, ayaw gid pagisigot ako. Okay? Yes, sir. O, sige. Tubagan na siya. Kalain si ko gibati. Nga nabati ko pag-usap niyang tingog ni Jessa. Nahinumdum na sab ko sa akong pagkademonyo. Demonyo ka! Demonyo ka! Una-unaan na nga uyan. Agdi ko demonyo si mong pananaw. Magbayad kang maling imong ibuhat na ko! Magbayad ka, demonyo!
Demonyo lang nailhan ni Jesus na ako ito higayon na. Pero husto siya. Demonyo ko, rapist ko, sakop ko di sa taas, gamisugod sa sugo ni Alex. O karon, si Alex na nagpahimusa sa pamilya nga ako unta ang ibubarong nga amahan. Carla, nagkadisturbo ba ko nimo? Oh, wa man. Dili pa man kaayo busy karon kay bag-o lang na man ang among shipment. Unsa man na imong trabaho? Kuan? Na ako sa himuanan og sapatos. Mao ba? Unsa man ang mga sapatos na inyong gipanghimo? May sa babae ba? Naatanan, uy! Lalaki, babay, bata, basta, naatanan. Mao ba? Nindota nang dunay tay trabaho, no? Na, dato man ang imong pana. Dili ka mo sugot nga mo trabaho ka. Pero ganahan ko nga magnegosyo, Carla. Mao ba? Ingna nang imong bana nga magnegosyo ka. Sige, akong sawayan og ingon. Mahimo man nga magtukod mog outlet sa sapatusan diha sa inyong dapit. Asa man dapit ang inyo? Sa San Fernando. Oh, ha? San Fernando? May outlet naman mi diha. Kisa nagkasulti mo sa telepono, Jess, ha? Alex, kuan, akong amiga. Ibutang ni... Kisa ni! Hello? Yung Jim kang tumag, ha? Alex! Alex, si Carla to! O si Carla? Kisa Carla? Ang uyab ni Emilio. Siya ang kasulti ko sa telepono. Busa dili mahimo nga imo siya mundakan. Wa pagyapon kung makayon nga, nagtilibabad ka! Hangtod ka na. Kinahanglan pa ako ipanangid di mo. O, Jessa! Tanan ni mong buhaton kinahanglan may bawo ko! Nagkasabot ka! Ha? Nagkasabot ka ba? Uy, iko! Aray! Bugamit ka nga ng telepono kung makapananghid kang daan ako kung kinsang tawgan mo! Alex, naunsa naman ka? Huwag ko maunsa! Maglitay na ko nga mga bit ka! Alex! Timan ilang daan, Jessa. Ug ibutang yun isi mong oh. Dili ko gusto nga makikigala kag lalaki. Aron markayan mo nga makapangabit ka. Kay oras nga masakpan ka. Patyon ta mong doha. Ug iapil ko pa sa Junior. Alex! Buang ko kung mga bubho ko, Jessa. Timanin na. Ang akong butang ako lang. Kung may muhikap gani ini, bisan sa paghikap lang, may mahitabo ng dautan. Ug dili kasab tingali mo sugot nga mapatay ko ang lalaki nga muhikap nimo. Resulta na ba ni simong pagpangasawa na ako? Nga salina sa... Ayaw naghisguti ang nahitabos ng agi. Labi ng nahitabo nimo. Kay gusto ko na ning ilubog sa kalimot. Kasabot ka! Sa maning kinapuhi, impyerno man din akong puhi ano ba kang Alex? Nga nang iya pa man kong kipangasawa, nga dili ba na si musalig na ako? Ang demonyo, nainomdom na hinuon ko sa demonyong rapist. Sir, pasamuka ko. Nga naman. Oh, kumusta naman inyo pagsulti na itong imong amiga si Jessa? Kuan, sir, mura manugi pa sakitan si SM pa na? Nga nung nagkasulti ba gano'n? Kuan man, kod. Samtang nagsulti mi, kalit lang nga giilog sa iyang bana ang telefon. Ug isog kaayo nga nangutan na kung kinsa ko. Wara ba ko katingog dayon? Mao nga iyang gibundak ang telepono. Ug klaro kaayo, sir, nga mag-away kitong duha. Unsa? Hala ka, sir. Nakasagyo kong Jessa. Mo ba? Klaro kit kaayo nga, mapasakitan to siya, sir. Kay klaro man kaayo sa tingog atong Alex nga nangapupo. Alex, nganong nagdakag-imnon din sa soda? Aron makig-inom ko nimo. Dili ko mainom.
Kung ano di man ka mo inom. Nga kusog man kay kang Miyarox tequila dito sa kasino. Imong gusto nga mauban ko nimo sa kasino. Ug wa ko'y laing mapuhat dito gawas sa pag-inom. Una-una na lang nga ni atas kasino. Oh. Inom. Dili ko. Inom na! Abi, Kana ba? Mutuman yun dahil kas kung gusto. Aron wa tay gubot. Nibaw na biya ka na ko nga dali kining mo init na kung kung supak-supakon ko. Kiss me? Ha? Ano mo sigam na yung mata kung magpakiss ko ni mo? Alex, wa ko sa mood. Unya, kay naamang kusmod. Hmm? Sige na. Kiss na ako. Kanang lami nga kiss, ha? Alex, Kiss na! oo. Oh, Ha? Kuway lami ato, oy! Nay lami nga kiss, ay... aray! Alex, ayaw ko klayong ka! Alex! Mo ni kiss nga dot. Tudluan ta ka, ha? Alex! Ayaw nagpaak akong dugan! Sir Andrew! Sir, muna na lang kunin mo pa ulit, sir, ha? Sige, Carlo. Ug salamat sa tanan. Sir, kuan ba? Ayaw lang lain na sa pagsabot, ha? Pero, doon na lang ko ipangutanan ni mo, sir. Unsa ba na? Nagkabantay ba ya ko nga na-interest ka atong Jessa? Unsa? Maklaro man sa imong mga mata, sir. Sa una pa lang nimong pagkakita niya. Mao ba? Wa ba siya mainom doon ako? Uban nimo? Wa man, sir. Wa man kita si makaklaro na ako sa party. Ako raman ang nakaklaro niya. Kay, abtik ba akong mata, sir? Kining, sir. Nganong dili magkaganahan nga magpaila niya? Tungod kay dili mi kaila. Ug minyo na siya. Unsa? Uy, hala. Buot nimong ipasabot, sir, nga ikaw lang ang nakaila atong mga tawhana ug sila, wa sila makaila nimo? Oh. Busa. Ayaw gid sila giskutin ako. Pero, Sige na. Oh. Magkalakaw ka na. Oh, Todd. Nahatagan ka bag number ni Jess, ha? oh sir, pero landline lang. Hatagi ko. Manawag ka ni Jesus, sir? Dili. Unya, usa man nimo ang ilang telephone number? Magamit ka rin na sa umaabot. Okay. Hatagan ta ka sa ilang telephone, sir. Ay, napag-ilak-hilak niya. Sorry ha nga. Nainay ka nagkagpapit. Sa nga, manggikil mo ko ni mo eh. Sige, adto ko spikas kwarto matug. Ay. Hayop mong tanang mga lalaki. Hayop mo. Dili may mong magtugay ko ining dapita. Ginahanglan makabiyabi sa junior din eh. Gusto, ugma, mubiya mi sa junior din eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!